Na plastik. Kato plastik. Wala napa kay sako. May dako. Aw makasarang na. Ay. Lingkuranan. Lain na pila man ang kilo kel. Sama mo nakuha dia bay? Na plastik? Ayaw klinyaw. Ada tanan dia. Dapat dari bayay, dari plastik bayay. Bao. Dito dai. Tahu? Ako nga to di okay. Tunggu dakan dito. Ay na dapat nagunot ta. Ay, to dakan no. Ito. Napakay sako. Napakay sako da. Aw kan ni, aron ko ni deon. Kay aron na ikuan. Michael guys. Buka siya kuan ay daghang mga plastik nga nas basurahan para makakwarta taon siya. Trabaho Michael ay looy. Na daghana na dia. Ay. Wala sako dito. Wala kailangan sako. Wala kailangan sako dito. Kilain ang mga bakal. Tapos bakal oh. Adaghan kayo na. May nandagan makakuan. Kapaw, daghan na siyang. Ay. Bagulan na siyang kuan no. Na. Kana, lako ng kuan. Kana. Daghan nakil. Kutsara. Na plastik. Kato plastik. Wala napa kay sako. May dako. Aw makasarang na. Ay. Lingkuranan. Lain na pila man ang kilo kel. Kani lingkuranan. Bakal na. Jace. Ina na kakuan. Na kanin plastik, tag 3 ning plastik. Ay ini makadaghan ka. Basig tanga chok unahan kil. Dapat kilo, kil. Dapat kil ay. Kare kil, bugat kiri nga plastik kil. Nay. Katoy. Tabon sa kuan ba ini duro ba? Kana kuan na ligon kay na. No, pila. Yay, hugman. Okay. Duy, dapat takob sa kaliro bay. Kare ay, mahal man siya, aloy man eh. Ilain kay aloy. Ay na, katukel. Ito Tara. Kuha na. Para makakwarta ka. Kana. Ay sauce. Kana, nagnuta. Kana. Wala naman na. Kay, wala naman na. Hinay da. Ay na dia, wala na dia kil. Plastik. Dapat kilay. Kil. Dai kani. Yapil rin isod unya ha. Para daghan kag manda. May wire. Ayan na ning wire. Kana siya kilain nagtimbang kil, mahal man siya timbang kil kay aloy man na kil. Ilahi nagpa-kilo basag makabot na kag nakay matigo man na, mahal man na kilo kay tag 200 man ang aloy. No. Bra. Kinay dia kay naarbayan ay kuan dia, tiring nay mga sama dia. Makasama dia ba? Kana
Pero mahabilin dire mga kuan ra gid mga hugaw na lang rin mahabilin kanang mga na ayat dari na may arenola kil. Apil ni arenola kil. Kanan tubo kil, manda pa na. Plastic ba da, boss? Di na mahalin? Oh, di na mahalin. Kare ay apil rin rin ada. Oh, yan eh. Daghan kay si basura ron. Aw kanang kuan kalakal. Daghan ron siya mga kalakal si Michael. Na okay lang na siguro kel kahit nalig gamiton na nila kel. Kinsa ba kay tagyana? Ayaw na kay bisig ilaha na gamiton na nila. Ay lang na. Kay dire ba siguro na kare. Pero kare so ni kay kuan naman re. Na maniho dia kel, maniho kel. Kwarta na nakil. Na Wala. Sige lang ka ha kay minahinay pa ko kay mag-ilis pa ko sa balay. Sige Kel, bye-bye Kel.